ayaw papauli sa ato ha. Hinangan ato patuon na wa ni mo ang kanding. Pag surusuroy siya din eh. Biya rin yung kuwan, nya. Hinangan part. Mintras nagsurusuroy ka diri, tuog din na sila nga ang Santa Claus mo nagkawat sa kanding. Gusto sa Ginoon. Mo gusto sa no. Una lang ko nimo, ha? Sige part, kay mangitas kog lugar. Asa ko makatago. Sige. Ako ida ni. Hoy. Kaning kamot nga di ka makorner diri ha. Pagukdo lang na tamas ginawa. Talwa man sila yung mga armas. May kumpiyansa ha? Ay ka problema part. Ikaw. Makasiguro ka kung makatago ka ng mga kanding. Ay sus. Okay ka yun kasiguro ko ani. Malagmit ra ba part. Kagubot na gina sila diri. Ay lagi ka problema. Asam di ka agi. Ato ko agi sa Rada. Natigmukos. Ang pungag. Dayon, dito ko sa kahuyan, talabira naman na. Ito ko lagi ang atua. Gabi maya pa. Sige. Bili na mga kanding. German tactics na ito ha. German tactics ba? Oo, Ay sa lagi. Unsa magatigilig nakasuot ato sa kakawayan. Iliglo kayo, musuot ta dayon. Adi, atako lagi na. Ay lagi sa bago ninong karon. Sige, Nanto, ikaw na yung ngita tag kauban. Ha? Magpatabang ta. tabang ta. Kadungog tingog kanding mo. Mao lagi ako. Waasa ko nadungog. Tingilig nakasuot ato sa kakawayan. Saan mong tani eh? Asa ka to dadar eh. Ay, ano na lang. Mangita ko kauban na to. Sige, balik. Sumatoy, boy. Tingnan mati dito. Hoy! Oh, Hey, kinalanding mga kauban day. Para tanaw nito sa taliwa sa kakawayan ba? apa na baka padung diri? Pato na sila? Oh, mga tao di Chip Valentin. Mayo. Mga tanod. Oh, mga tanod. May mug sila rin musuot niya. Kanya kita, adto lang taatang sa muhon. May pa. Una lang mo dito ha. Kaya ako sila pabuton diri. Pero apason ta mo dito. Sige. Yaw na lang ta. Oh, pagmat mo na. Oh, Asa mo ta? mao na rin, Lord! Wow, kitang tigong! Makapalit ang mga kanding! Pagkawat lang! Uy, unsa ka? Sikag barsa din na, sikag baktol. Unya, na-report na nimo dito. Ut lang. But lang. Tana, mga tutatos barangay. Ato ipahibaw dito, manglihok na ng mga tanod. Madakpan na lagi ng mga tawan na. Unya, ayaw basulay mong amahan. Masakiton ra ba na? Gahi mo kay go! Hoy, Giingna na to nga. Di na kasaligan si Flor. Iyag yung gusto yung matuman. kapa ni mo lagi. Matiwas na ina. Kaya nagkaupang. Natay natin na. Ato tang kapitan na pretian. Ato ipahibaw. Sanitabo na na. Ayaw na lang na eh. Sila na lang paatuan ni Kapitan na. Ay, si Flor. Ambot lang. Ito ating ang ligat to. Tana to paso na. Ato paso dito kasi atong pabayron ng kanding nga nawa nimo. Siya may nakasa. Dali na ba? So sige baktol din na. Oy, dali na. Ikay angay mo reporter na dito kay tag-iya. Sige na ba? Dali na. Musigunda pa sa kasi mo amahan da. Sakit na kuling lamoy. Si Flor lagi ang pabayron kasi nakasa. Ito si Flor
man dili siguro ka na ka nagigtigda. Ay pasagin lang na to. Sa? Ikaw man sagod. Si Flor man yung pabantayon, di man nakasugakod. Kisa pa manggil akong masungtod ko nga. Wala malain nila si Flor nga manggil. Saon? Dito mo kunin mo pa kayo yung matoy. Huwag yun mo hunaw na nga, di kasaligang babae. Ikaw sa dinsyo, bugo ka manggod. Ay, hagok-hagok diha ay. Umali mo na ah. Ikaw nakaingon ani. Ano sige? Tabangay ko ninyo. Mamatay kayo ko karon. Kagong tagin mo. Gaga lang! Nga, ano ba, Oroy? Tana. Nagtuo kang komedya ko. Kagong tagin mo. Bahala na, gagamit! Ititong sus ka bagong mo. Ititong kong kuangat ko. Pagtubog yung baluta. Ito, gruskin ba? Yatablas ka na sa kalubuyan. So, sa kong kahoy. Akong gisusin ito, ha, oy! Suga ko hinlakaw god niya kadapit sa skanding. Wag yun dito sa kapatnan. Para di usal. dito Yaw sa lumbuyan. Oh, anong ngam kang kuyog lain boy? Pasadili mo ngita ka mga kaila. Bahala ko, ako na ko sa. Pero, ang lisod ko, kay nagko kayong kahoy, niya. Uyawan sa ko, kay narbat, puro matungang tulisan na. Bitaw sa Ay wagi kay wagi ka. Ano nga tao? Lamok Wala na ko ni mo. Ay, nagkakita dito! Unsa? Unsa kita? Kaso, dito te! Oh. Na nagkakita sa Santa Claus! Oh, ano? Naglakaw! Huwag mo kunoy da, kanding! Uy, wala ka kawatong kahoy nga sa tukay. Dili to kawatan kayo may kanding. Wala ka kawatong. Dakpan na ninyo! Dakpan na ninyo na nga magana! O sige, kamulo siya ito muna. Ato tong kalori kay Kaya ito na kapitan, ha? Sige, sige. Man. Ah, so yan sugat na. Sige! sige. Diyan dala ko na mo ha. Sige! Hoy, ang iyo pusil. Ah, dili na. Ang bala si kapa da na mamoy bala. Mon! Kaya ka may malay mo. Uni, pagbantay mo oy. Sus, sabi ning kalibutan na oy. Asa may mo ani magkadabangan sa Ano? kanya. Biani oy. Paano ni Yeah. Ginit? Ikaw, Mers. Walang imo ba kung sa mga kababayaan niya, ato na lang wala sila pa ibaog sa mga tulukan. Bala gani ato ba gani? Magutang na to tayo han. Oh, di lagi. Pasing nga nang pikawatan. Biyano! Kawat kita naman. Lalo. Kanya, ipakita gid ay ka pinauray siyang pistola. Oh, ikuha din niya yung pistola sa iyong hawak. Kayawan ako eh. Kanimang gud si tatay nay. Wa pa lang gyud siya mamugos, di gyud unta ni mahitabo. Ay na mo pag-iskutan na nga to sa inyong amahan. Diba, be mo masakit to na. Di lang ta maglaom ana. Kinang lang kalimtan na lang yun na. Tinuod. Sa isadaan. Pero kinang lang kalimtan na lang na. Nata magsaba. Ya, ang katlim na eh. Moro po na ko ito balang anay. Ipiyal or baya to nila na akong kandi. Nya, sa tinuod, wala ko ito na akong ipanin. Ah, basta kaya ang nagsakmit yun, Santa Claus yun. Kinapuro kong mahalik delivery. Balik pati ngalit, oy. Unsa man kuno iyang balikon bi? Pagpadakop lang gyud siya. Aron kulatahon sis mga tao. Bitaw. Pangitaon ka na lang dito siya. Ang problema, gawin na kaila. Pag naway na kibaw, asa na siya nagpuyo? Naratingali na si Dris doon lay, oy. Anya, ang kalisod ana, na nagpaka Santa Claus man, maglisod dito ana. Sabi lang eh, ato na nga ato sa barangay. Para manglihok ng mga barangay tanod. Report naman ko na sa barangay na. Minsan may nag-report. Kinatoy ko no. Ang may tag mulihok na ng mga barangay tanod din na, ng taga-barangay, manglihok na para madakpan na. Wagi batasan ng Santa Claus ha. Pa Santa Claus.
Unya, kawatan itong dako. Basig pobre itong Santa Claus tay, maunang awat. Pobrera? Pobrera ang mangawat? Ang dato dili mangawat. Kana di ka trabaho sa gobyerno. Mangawat pa sa gobyerno. Kay wa sila makontento sila sapi. Mapobre kag madato. Di ina maayo mangawat. Usad. Pero kanding raman sa tigi kawat ato niya. Bisan na! Bisan pa kanding. Di yun maayo mangawat. Kitaan lang to na ko Santa Claus ha. Ako itong taparuson. Niya tay, daghan mo kay Santa Claus tay. Ay kayo nagpataka kag panamparos. Magkalagot kayo? Doon na di pistula. Gitiunan si Flor. Toy! Dali, dali. Tunya, unsa man? Nakita na niyo ang Santa Claus? Oy. Daghang kay nangita. Pero nga kit kay ambot og gadi ni agi. Basig to ato paingon dito sa Santulan. Ngadto ba sa boundary na? Dito to ni agi sa Occidental. Aw. Maglisod yun kay wala sweet to dito. Wa lagi itong kandinga. Gibaligyan lagi itong upat. May ito to madakpan siya para masilutan gyud ba. Mo lagi. Di na ito magpakita din Santa Claus ha. May tag nag hukas to siya. Kay mailhat. Ya, wa man. Lisod kito ilhon oy. Sudyo kito. Mao na din ang nakalisod. Pero madakpan na niya po doy kay daghan ka nangita niya gud. Paling kamuti ninyo. Kana na bang uban din ha, kaya iya lang. Pwede na bang hilaka di Flor di Andoy. Luya sa ni Andoy Foro. Amat to ko sa ilang andoy tayo eh. Eh siya may nasweet to Santa Claus. Siya ro, wa siya makailato. Ang kalit mang uwan o. Mao na ni Park. Mao bukan kanding ikaw to me. Success. Alin? Usa. Murag mau ni Park. Bila krasing ko. Ikaw to me no, ikaw na ya. Ikaw to no. Nasa palabig. Lipay Park. Ulo ko taon. Nanas to apart na. Nakasiguro ano eh? Asa ni? May na lang. Nana sila diri. Oo bro. Wa mo makatugan. Kinsa may makatug-an do pero may na lang kay part po. Dol nas tinuod part. Ikaw to no. Ikaw to no. Ikaw to no. Ikaw to no. Katong puta part. Sobrang yun. Bro, may na lang part. Doon lang tas pangandoy yan eh. Doon mo lang. Tika ko na itong tiyan part. Kani klaro naman yun. Klaro na kayo. Di ka ni ma-apart. Ang dako naman sab ka. Nasaan ni mo? Sige, may yaw-yaw eh. Pitikan tiyan bro po. Pamikita ka. Gusto lagi makatudlo ni part. Kato gising munda. Mau gitu siguro na to. Kung makuha na to, apa na. Taksis na tani. Hindi. Nga tong problema ni katurgi si Simon. Nabadahan na to diri. Oh, sige lang. Ako gapoy mo kuha atong Simon. Ya. Makasiguro di ka ka-apart. Makuha ni si Simon. Sa iyo na gina. Dito mo problema na kaya kailo naman ko na. Siguro ang gina ko nga madagin ako siya. Kano ka ng galing nga, oy. Mao ni part kini dito. Ngayon ito. Sigang mata part, sigang mata part. Mao ni. Itika gawabot ana apart, itika tiyan part. Itika ko
Siyo na. Suko lagi, suko. Ay, Mauni. na. Mas madlok pa na sa imong naong. Tuway. Dula yun.